mao na ning iriha. Giingon sa among spy. Na anak mo diri. Nagkiwat na ang mga badlungon diri sa kalibutan. Napagid naglahi pag yun. Duda ko. Kay mao man lang gingon nga kanipaan ko no. Kilis kanipaan. Dunay kakahuyan, dunay kanapiran. Karon mo. Happy pa mo karon. Iyak liter ni. Kaming makapulisan. Kami mo'y gihatagan o katungdanan para musugpo aning mga adik-adik nga badlungon sa kalibutan. Live pa mo ron. Ngisi-ngisi pa mo ron. Kay nagtama pa man mo. Karon tinig madakpan mo ron. Way hilakay ha. Way daganay. Asa kin dapita ron. Ay. Tuwa di ato eh. Naay mo pugon di ato eh. Tanaw na ko sa live na. Pertidag ko asan dayong. Ang butang ko no parat-parat. Di ba kato asin lang gidauban? Hilak-hilak. Way hilakay ha. Asa ko napita nag-viral no? Katong gilay ba sa Facebook? Mo ni Roy, ning trending ba nga nigara ni mga suyop-suyop mga adik-adik. Kini nga akong trabaho nga radyo baktas ba. Noon, maong gitawag og radyo baktas. Pirmi mo ko mang baktas ani gon. Kini nga akong kanang nasa radyo ba nga YYFM na minaw. Wag yung maminaw basta di ta magpugi. Karon naamay kanang ni viral grabe na nag-live mo'y ingon sa kadaghanan. Karon atong atoon para atong mabidyohan para na ako'y ika-report sa YY Naminaw FM radyo. Karon mura diri ni dapita. Karon wa tay ma-report ani mga nindot nga balita. Nasupo ba daing otoridad? Kay ngano kunong wa sila mananghid, wa magpahibaw nga manuyop. Liso janin otoridad atong atuon og susihon og sutaon. Basing na idukot. Hindi tira biba, tilami na kayo no. Live tao. Live. Kata na to di gupuko lagi na ko sa live. Sama na yun. Sa di kapaw nga yan mal. Way lihok! Way lihok! Sama na yung mo apil. Nag-live pa mo ha? Badlungon na kay mo diri sa katilingban? Ha? Nag-live pa mo, nidaghan na dyan mo mayroon. Nidaghan na mo mayo sa Facebook ron, ha? Nagsiki na mo live. Nagbuhat mo ng mga binuang nga trabaho. Live na mo ni sir, kaya kami pa may wamadagpi. Bad influence mo sa ato ang makabatanunan, ha? Pusa, angay na mo sugpoon. Way lihok, barug. Way lihok ka. Sir, way lihok. Daghan na ba diyan sayang nga ni. Pero sa man nadakpan naman gyud mo. yasa na mo live files. Ayaw dagan, basta mo dagan. Pinti mo na po ha. Tawason sa namo ni sir. Sitwasyon. Ibutang. Ikaw sa sino? Ibutang. Dagko ka na inyong tutor. Sud ipata na be. Rio, i-off na imong live ha. Sige. Ayaw ko i-off sa namo mga guys. Dalawa. Sikat na kay taan ni bay. Sa naman yung taan. Way dagan ha. Dire. Among na ni mo live buwang nga ka ba? Kung kibaw ito na-upload ito, itong video naman ito. Mao na ni ha. Magsige pa kamo magbuhat mo mga dili mayong binuhatan, mag-live pa yun mo. Proud na kina ninyo magbuhat mo mga dagan to Sergey. Siya naman. Dagan. Luyo, ari kay pusasan mo. Pingkiton sa DM ni sir. Pingkiton, pero di ka daggan. Mag-live ya bay. Nawa na live mo among dali krikiyan mo ba? Video naman unta. Tuwa mo ko plano i-upload bay. Yagta niyo eh. Nadakpan na din. Makareport ko na. Okay, so what's up mga kapalpak no di adit karon sana mo pangan sa drug addict no katong nagsuyop nga viral nga nag-live sa Facebook. Okay, ato may pinabi no ang otoridad si Sergeant arresting kanang arresting tawag ni siya Pisot. Si Sir Pisot. Ay, pwede tika mahinabi sir sa taga-media ka sir? Yes sir, palpak sa YYFM Naminaw radyo. YYFM Naminaw radyo? Kanang ingani mo gani siya. Ato ba sa kamera? Okay. Ay ingani ni siya mga kapalpak. So unsa nga radyo baktas ka no? Radyo baktas. Tanawad diri ko nag-agi bisig asa ko. Paano baktas radyo ka? Ingani ni siya mga kapalpak, mga ka-radyo baktas.
kini magong duha god. Daghan na kay ni uso ron sa Facebook nga magbuhat sa bating buluhaton kana ginadili. Live yun la. Live yun la. Gani naabtan pa namo nga murag naabtan pa nako nga grabe gyud ka kuan wala pa sila nahuman. Wala pa sila nahuman og gamit kay grabe murag 3 kilo ang ilahang ginagamit. Ayan na musik, Saba niya. Natanaw makita na to sila mga dagway mga kapalpak nga nangahiwi pag ilang simod hasta mata lang mga sigap kayo. Ay sir kanang Sergeant Api. Kanang ano nangahiwi milang dagway? Hiwi ginadaan. Ako nang tungod manguna sa mao na si epekto sa pagsuyop sa ginadiling nga droga. Mao na siya kanang sintomas. Pwede magini mo siya sila interview. Sige sir Sergeant. Interview sila kung ano nabuhat ni nila. Ako sa kuputan ni. Sige. Kami arabaw tani Kanang mga Brad. Unsa man yung ikistorya nga no naggibuhat ninyo no nga nag-live nga kibaw mga ginadiling droga na. Kenahan sa mi Brad nga musikat sa mi Brad bagay lemik ng anak di Brad. Pingis man gud mi Brad mo na kuha mi mga 3 kilo Brad. Nakalaiter dia Brad. Nakalaiter. Pagkutan na rin interview sa nga nabuhat nila. Isa Brad. Ngano nabuhat ninyo? Kibaw ka nga. Gani sir napay ebidensya nga atong nakuha gyud ligon kani nga ebidensya para mapasakaan sila kaso. Video na mo guna sir, wa mo ko'y plano i-upload. Video niya live man to. Nakalaiter. Sir, akong kitang-kitang sa Ay kuno sir. Kanang ato kuno na yung kung ano kung mubo ang kukangot ha. O ngano ni suway man ka? Ay sa kuno sir. Sa ilong man eh. Pagkalit sige mo. Ay sa sir. Sagot sir. Ibalita na mo kagalingon. Nga. Nadakpan ka. Ibalita mo kagalingon. So mga kapalpak, kita ko po ni Sergeant Pino. Kanang nintilaw ra mo ko sa dukot. Wala man ay doktor. Sir. Dali na.